Mayang hapon mga igsoon. Nami diri mga igsoon, kung asawa. Gusto lang mi mo share ba. Nami i-share ninyo kanang tungod namo kanang ako gini siyang pasultion. Kung unsa joy Mamugos gid siya. kung unsa joy nahitabo na mo bitaw nganong kami, bitaw unsay beginning ba aning tanan nganong kami may nagkadayon nganong kami gid sa sag-usa og giunsa sad mi pagtagpo sa Ginoo bitaw nga layo man kay siya nasa sa Jinsan and then ako sa Bohol. So mao ni among story mga igsoon. So unsa to? Una ni mga igsoon ako sulti. Oh, nag-chat ka. Ha? Ikaw na nag-chat. Nag-chat ba day ko? Oh, nayong hi. Ingon po ko hello. Nakalimot na ko mga igsoon, nakalimot na ko kung kisay una nag-chat na mo but Ikaw ang nag-chat. sige ako nag-chat. Kalimot po ko kung ako kay baw kisay una ning friend request na mo sa Facebook. Ikaw jud. Or ako ba or okay ba siguro ako. Pero nakalimot ko kay kato manggod siya nga time kanang wala joy mga Malaysia bitaw, walay mga feeling anong siguro kung ako may nakik-friend ato nga time ingon siya ako man kuno. Gusto lang ko nga na friend nga Christian bitaw walay mga Malaysia nga kani ako ning uyabon ako ning ana. So mao to say mong kuan na mga time nga mag-chat me nya mo reply og tag sa kabuan nga na bitaw wa mi magtuo nga maabot mi sa punto nga ngani. Chat for 1 year. 1 year nga sige chat. Pero ang interval lagi once a month. Ana unya. Kuan good ka nang wala lang. As friends. Ya, siya tawag ko pastor, niya tawag ko niya sis. So nga na lagi ka nang way kuan ba wa mi mag-expect mga igsoon nga moabot mi ani nga kami day ang tawag o gitadhana sa Ginoo bitaw nga nami anak na tug. So mo nga nagkita mi ani Pilmiro mga igsoon sama sa akong gi-share ninyo dito gid sa Hong Kong and then akong i-share ang kung ano akong balikon pag share tong nahitabo gid na mo una. Pilmiro nga nagkita mi niya dito sa train station. Oh, train station. Oh, train station gisugat ko. Nigsugat ka na mo. Oh, gisugat na mo. Okay. Katong nag-invite na ko atong time mga igsoon taga JL sa siya usa siya sa leader sa JL. Yung asawa day usa sad ni siya sa leader. Cell group leader usa ni siya niya. Kato pong nag-invite na ko sa Hong Kong, parehas sad niya leader. So atong time gusto siya ang katong nag-invite ako gusto siya nga mag-meet me niya ba sa akong asawa niya. Wala pagod. So first time nga nag-meet me mga igsoon dito sa train station. I remember yung gisulob is red. Okay, red. Color no? of Mauna dito lab red kay gugma ko, matod pa nila. Gugma din ang red. Siguro. So unya Pilmiro na akong kita niya mga igsoon. Gisugsug na miya to pero wala pa ko kita niya. Pero kay baon ako sa yang edad atong tayma kay diri pa ko sa Bohol na yung mga manay giingon sa katong friend ako dito ba nga ang edad niya is pila edad mo to pag bata pa ko ato 23 32 42 pila edad mo to lang 42 and then ako ato nasa 32 pod and then labaw siya og 10 years. So sa kuan pa lang daan sa nagchat-chat me pero walay Malaysia. Nakadungog ko sa iyang edad, wala na gyud mga desire ba. Way tinguha, way ingon nga ako ning kunon, way plano ba, way motibo mga igsoon nga ako ni siyang uyabon, ako mga saon. Wala ra. So Pilmiro na ko nakitaan siya train station sa Hong Kong. Nag-red man siya pagkakita na ko, nana ko nga, uy. Gwapa siya but maguwang pa man siya nako. Ana na ko no. So walay mga kanya. Ano yung pugkog? Ay. Kuan man kanang pangituan. Bati ko no kay kog naong pag Pilmirong kita niya nako. Okay ra pud ko. Sunod unsa pa mo na Ayo. Uro to nya kanang Wala Malaysia. Nako siya sa iyahang puy-anan sa Hong Kong nga balay sa akong amiga. Gipahiluna nako siya kay pastor man siya nya. I believe nga kung pastor ang imong tagdo na ay blessing gikan sa Ginoo. So gihatag namo ang iyang panginahanglan, ang iyang food and shelter, nagtinabangay mi, and then muna to dito nagsugod ang tanan nga friends nga walay gibati nga kanang more than friends pero na ang gugma as kanang mag-igsuunay sa Ginoo. So muna to ang day 1 and
then ang day 2 sa to Nanuroy ta? wala pa to. Wala pa? Nagpahuway pa. Actually, naajoy ka nang makigsuroy na ko mga igsoon. Ano, na yung mga nagsikingon, mga taga JL rapod ba nga. Kanilagi gisungug-sungugon mi, but wala ra gyud. Wala ko mutagad bitaw kay para nako na ako dito sa Hong Kong gitagan ko opportunity ni Lord nga makabiyahe sa Hong Kong to share the word of God. Siguro i-explore ang Hong Kong kung sa kanindot, but wala sa akong manahuna nga madto ko kay basin makita ko dito God's will nako. But siguro nganin sa mga igsoon na lang ko i-share ninyo labi na kanang mga batan-on diha na minaw. Siguro nakitaan sa Ginoo nga right time na siguro nga iya kong tagaan og partner kay abi yung maigsoon mao jud ni siya kung nasud sa akong hunahuna ba. Sa mga previous nako nga mga gipanghigugma sa una nga igor ako nasakitan unya nakaingon ko nga dili na lang siro ko magminyo. Lord, gusto ko nga kung bisan asa ko nimo dalhon, asa ko nimo i-lead to share your word, asa nga dapit nga nako nga kanang dili na ko magminyo, ako lang gusto ko sunod kung gusto ipabuhat nimo na ako sunod ko wali ko bisan asa. So wala na niabot sa akong hunahuna nga magminyo ko. And then wa ko mag-expect nga ato nga time nga gitagaan kog chance ni opportunity to travel nga motor sa Hong Kong mga igsoonade dito sa siya magkita man niya. So mao to Pilmiro, day 1, wala tanan na iya pa jud kong gihilot murag wa niya. Then day 2, day 3, day 4 na unsa na to ana niya karon sa ta nagkita sunod dili day 2 no okay numdum nag-absent o nag-leave man ka niingon to mong isa ka amiga nga panuroy ra gud mong duha kay na ako'y nakitaan nga murag chemistry daw na ba na daw todo nakita na siya heart sa mga ulo nya dili mo tuo kay kanang we both nga wala may gibati sa usag-usa nya kanang igsoon ra gyud igsoon kang Kristo nya gihagnan lagi mi nga panuroy ka nang duha lang gyud mo. So amo ang gituman tong gisulti sa among amiga nga manuroy ay ato mi sa Hong Kong peak kanang peak taas gyud na siya kung naa ka sa ibabaw makita na nimo tibok Hong Kong. So kira sa kami dito sa kami train pa ato sa bukid sa ibabaw sa kanang taas gyud anya yan nagkuy-kuy ta dito sa plaza suri-suroy murag wala lang murag igsoon ra jud igsoon anya ano to whole day mi dito anya pag uli balik mi dito sa iyang gipuy-an ako siyang ihatod og pauli anya muna to sa bus kanang Mono to lang last katong sa bus mono to sa bus nga nipitik na mono ba to dili pa tulog napad dito yung mga opportunity mga igsoon nga kana bitawng murag ako sa una akong i-share niya siya pod I don't know kung unsa yung gibati as the days goes by mga igsoon ako yung nabantayan ba nga puro mauna ni siguro pero nagdoubt pud ko ako musalig sa pinitik sa akong kasing-kasing or nay murag something murag maob ni Lord ikaw ba ni kay murag bitaw og siguro natagam na ko sa mga nangagi nga nagtuo kag mauna pero dili pa di ay. And then according to the word of God in Jeremiah 79 heart is the most deceitful part sa atong organ sa atong lawas. So naiyon na balang kasulatan nga deceitful siya kayo. So kanang bakako ng kasing-kasing na to traidor mangingilad. So wako magpada sa akong gibati. So akong gihimo mga igsoon akong gi-rebuke Jesus name. Akong gipawa ba kay unsa ra ni basin kaulag ra ni ana ba. So sige kog sukol nya sige ra ko worship dito sige kanta-kanta dito sa akong gistayhan nga room dito nga igsoon. So mao to nya siya wa ko kibaw kung sa pudyang gibati atong tayuma. Murag naa daw po kuno nya katong sa merkado lang. Anya tugan tinuod tinuod man jud ni. Sige. Anya ako pod kanang siguro dahil gibati pero dili pud ko ganahan sa akong gibati kay katupod siya nga time after 3 years nga wala ko'y karelasyon nya happy na ko to be single nya na ko'y plano nga mo for good enjoy lang akong life nga kanang ako ra kay kanang naa naman ko'y kapuy-an nya mag put up kog business when I kanang mag for good na jud ko anya nang review pud ko nga kanang murag gani naglibog pud ko unsa man gyud di kanang murag dili kanang unsa man gyud ni maot man kay naong Ginoo di na ko type Lord dili man ko kanang basta dili siya akong gusto gusto gani nga gitaw gani nga imuhang type or kanang imuhang kanang
gusto nga tao dili siya. Yeah. So tungod kay mura ko naglibog unya akong una o dili na wala na koy peace of mind. So sometimes nagtrabaho ko unya pag human ato nag-adto ko kanaaman mi nagpuyo sa 24th floor. So ang mong basurahan sa ilawom sa ubos sa building unya akong gibitbit ang basurahan kay dito ilabay sa ubos sa building kay pagadto ko kanang market unya unsa ba nga ang tungod kay murag naglibog ko nga gikontra na ako akong feeling murag nanto feelings kay murag ako man gikontra akong kanang gibati unya unsa ba nga ang basura nga akong ikanaog dito sa ubos sa building ilabay na ako sa basurahan nadala man ako sa market. So, nagkabuang siya mga igsoon, nagkabuang siya sa iyang gibati. So, kanang akong mind kay wala na dito sa akong gitrabaho kundi nagsige kay tungod ani tungod aning tuhana nga kanang so anong panahon dili na ako siya type pero pugos lang ako galingon kay naa may anak ko type siya. Gara-gara dai joke na niya mga igsoon. So mao to siya mga igsoon. So inyo nadungog nga mismo kami kanang ni-resist mi sa among feeling bitaw kay wala jud na no feeling at all way level jud bitaw nga kuan ana. So as in friend lang igsuon sa pagtuo pareha Ginoo ana bitaw. So mao to nga mao na to nga time nga na-decide mi nga among iswayan nga manuroy mi nga kami ran duha. So mao na to katong gi-share ganina man tumi sa pic habog kayo na may picture dito ni Jackie Chan. Manuroy mig duha kanang amag yung kanang mura gani i-find out or kanang kung kami bagyo gani nga kung nabajud kay gibati nga kanang mo magyud na imong gibati. So duha lang gyud mi wala mi gipauban duha lang gyud mi ang purpose namo ato is to know ourselves kung nabagay mi gibati sa usa. So nahuman ang adlaw human og panuroy nya na naanami sa bus. Ako mismo ako ang gi-test akong kaugalingon kanang kung unsa ba gyud naa ba jud kanang gusto ba gyud ako ning tawhana or dili pero so gituyo gyud ako mga igsoon ako gyud gituyo yan naman ang gisulti kapila kanang kawawan ko niya ba ana nya mismo ako naghimo og kanang gitaw gani nga unang lakang kay kanang gusto lang gyud ako i-test akong kaugaling kung naa ba jud ko gibati niya kung tinuod ba gyud akong gibati niya. So akong gihimo mga igsoon akong gisandig akong ulo sa iyang abaga so mo na to gisandig na ako oy. Mao na ako sumpay mga igsoon. Katong dito na sa bus mga igsoon. Nagsige mig istorya dito mi. Actually mga igsoon ang basta every time nga mosakay mig bus dito sa Hong Kong. Adto mi sa ikaduha nga anda na kay lahi man ang series dito kanay para sa to series. Kay kuan duha ka anda na ba so na second floor so adto mi permi sa second floor so ato nga tayo mga igsoon hapit na mi naabot sa gisak-an ako dito. Kay dili man mi pareha og kuan naman sa iyahapon nga kuan. So dito mi sa hapit na mi naabot mga igsoon na tingako kay mingkalit ni siya sandig na ko I remember diri man siya sa may left side na ko ming sandig siya ba niya. Nakainomdom pa day ka sa left side. Nakainomdom ko nya nakuyawan ko patay kasako ni lagad ko sa Ginoo sugnan ako ba pero abi niyo maigsoon waong ko kasukol ko tentasyon ni Ginoo ana ba patay Lord tabangi ko so wow ko sukol ako pagsandig niya na ko ngana siya ang akong akong left hand mga igsoon ning abtik man kaming automatic man ning gakos niya mao na to nagsugod mga igsoon nga dito nag-start nga murag nangana among heart daw na ana ba nag-ana na among heart so mao na mga igsoon nga mao to nagsugod so kami wala jud mi pareha ng uban bitaw ning agi nga manguyab ana dugay pila ka buwan so ato nga time na feel na mo nga mura bitaw og secured so na feel na mo mga igsoon nga kaming duha para gyud sa usag-usa so pero ayaw pud mo panundog ha namo kay mausad ni among love story nga giunsa pag direct ni Lord no so medyo unique siya medyo for me unique siya kay ngano man kinahanglan pa jud ay usay makaingon daw ko sa Ginoo Lord kinahanglan pa jud ay nga mulabang pa kog dagat mo adto pa ko sa kapanganuran aron lang makitaan ang imong giandam na ako nga prinsesa murag ngana bitaw but abi ni igsoon yes tungog sugod ato mao na to nanawag ko dito sa Bohol na mga asawa ko kaon kayo no so unya to make the long story short dapat time nga nag-struggle mi kay murag kanang ang among purpose mga igsoon nagpakasal mi dayon kay gusto mi nga makaanak bitaw sad dayon kay ang iyang edad atong time is 42 and then siguro daghan mga istorya nga dinaa siya mga anak daw kay stress siya 23 years in abroad akong wife 10 years in Singapore and 13 years in Hong Kong so stress siya ba but mao to nga nagdali-dali mi kay basin nilang makausami ba kay kasagaran nga nag-work daw dito or nga na bitaw kadugayon ka in abroad is
dili jud kuno kakaanak niya, mabaog daw kuno, ana ba? So mao to. And then pag human og pakasal mga igsoon, mura na kulbaan mi gamay kay wa na buntis siya. So mao to nga na murag medyo siya na disappoint, and then kay mao gud among kuan. And then mao to mga igsoon, ibalik siya sa Hong Kong nga mura og nasay pain ba sa gamay siyang heart kay murag wala pa bitaw siya nabuntis. And then dito gihagad ko niya nga magfasting mi, love magfasting ta niya. Ako nang ginganan Ginoo mga igsoon, ako gingnan nga Lord, di ko magfasting. Although akong wife nagfasting siya may tun kay gusto siya magpray gid siya ba. Ang ina naging nga Lord, kung giunsa ko nimo pagbag-o, kung giunsa ko nimo pagpagawas sa makadaot nga bisyo, giunsa ko nimo pagpagawas sa shabu for 16 years, kaya sa nimo ni buhaton namo nga imo ming tagaan og anak. And then nga na ko Lord, di ko gusto nga mawawan mi nga para nako murag uwaw bitaw nga kami imong giparis, then di mi tagaan imong anak. Mao ginana sa kunana kay sa Old Testament akong nahinumduman, ako nabasahan diha sa Old Testament nga sa Bible mga igsoon nga ang sa ilang sa ilang panahon sa una ang mga way anak tinunglo. So mauna nga di wala ko mingon nga tanan nga way anak tinunglo, but sa ato ba so murag lain bitaw alagad ko nimo Lord. So mao to, and then mao to akong pagtuo, faith nako ba. Yes, siya nagfasting, and then niabot ang ikaduhang higayon mga igsoon nga gitagana po kog chance sa Ginoo nga mobalik sa Hong Kong. Akong wife na jay nagpaadto nako ato nga time nga na marriage contract na. So dito day mga igsoon, dito sa Hong Kong, dito siya nabuntis pag ikaduha nako nga adto. Mao na nga ang among anak, ang among angga Itski, stands for Hans Caleb. Hans is gracious, and then Caleb is faithful. So God is gracious and faithful for us. So mao na nga Hans Caleb siya Itski. So mo na mga igsoon nga grabe ang gihimo sa Ginoo namo. Ako mag-expect nga may nga to nga nagtumig dili na mi kanang nagtumig managop na lang mi kay naay mga istorya nga managop pero wala jud kay mas dako among pagtuo mga igsoon sa pulong sa Ginoo kaysa opinion sa ubang tao. So mao na among story mga igsoon, medyo para na ako medyo colorful siya og naay pagka unique siguro kay nga na ba mi mag-expect. And then karon ning resign siya unya. Ako siya nakita nga na kuha na bitaw siya mga igsoon, naka-adjust na siya. Ako siyang gingnan nga sa mga mabalik ka mauban ka nako. So nag-decide siya nga mag full time mauban ako mga igsoon. And then ingon siya nako akong nabantayan nga bisan dili na siya makadawat og 30,000 or more than 30,000 per month, malipay gyapon siya kay kontento siya sa Ginoo. And then kontento siya na ami ang pamilya nga malipayon mi nga ning serve sa Ginoo. Ako pa padayon. And then akong pagdasig ninyo mga igsoon sa naminaw da nga gusto mo magbinyo, kaminyoon, mga batanon nga single, ingani lang. Siguro familiar mo sa verse nga Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Akong pagdasig lang yung mga igsoon, unaha lang jud kanunay Ginoo. Ayaw pamati sa tibok sa imong kasing-kasing, ayaw pamati sa pinitik sa imong kasing-kasing. Sometimes mailad ka na, it leads to distraction. So akong pagdasig nimo igsoon, unaha si Lord, i-priority. Siya ray bahala mangitag pamaagi kung unsa. Ako mag-expect ani niya mga igsoon, di ba la? Ako mag-expect ngani, di ba? Ning adto ra ko mo pero giliday ko sa Ginoo nganuman. Siya man akong giuna, si Lord akong gihimong top priority, si Lord akong gihimong number 1 sa akong kasing-kasing. So ato nga time nakitaan sa Ginoo, grabe ni akong anak, oy grabe kay ba. So mao to nga siya mismo naghatod nako dito mga igsoon, gitagbo mi nga wa damha mga igsoon. Ingana ka maayo ang Ginoo as long as we obey His word nga siya tong unahon, siya tong first priority, top priorities tong kinabuhi. Kung unsay ipabuhat sa Ginoo nimo, kung unsay gibati nimo ipabuhat sa Ginoo, buhata, sunod lang ng sunod mga igsoon. And then at the right time nga gitakda sa Ginoo, anha nimo makita ang partner, ang imong forever. Amen. Ang imong forever, di ba?